Nasayod ka ba nga ang color orange o color yellow nga prutas o gulay kasagara maayo ni siya sa atuang mata? Maayo pud ni siya sa atuang panit? Ug labaw sa tanan maayo sa atuang immune system ug ingon man sa atong baga? Sumukaon gyud ay kunuta og color orange o color yellow nga prutas ug gulay. Kay kini sila nga mga pagkaon aduna kini giangkon nga beta-carotene kun vitamin A, lycopene, ingon man flavonoids, potassium ug vitamin C. Makatabang ang mga sangkap niini aron malikayan ang sakit sa mata kanang gitawag nato nga mga age-related macular degeneration. Makapaus-us pud ni siya or makapakunhod sa bad cholesterol ug malikayan ang kanser.